Ay mga paps, grabe kayo kusog sa ulan umuntaga mga paps. Nga, dili ko ka pangligyo sa sakyanan kung kay kusog kayo ang ulan. Mga pinalaman sa mga paps. Dami ka nga mo, tulak-tulak ang mga ulan. Pumunta ko ng ulan na ginawa. Wow! Ginagawa mo? Natang tulak ko eh. Wow! Wow! Ginagawa mo? Wow! No, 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 no.